Tama, December naman deron. Tama, ting reunion naman din namo di ay. Sa kong mga kabatsmith. Sa kay tirada ani no. Mag-chat abot biya to sila skuha basta reunion na kay. Wala nga na ako may tiglingaw nila. Problema ani akong asawa, musugot ba to? Sa una, wadyo kong sugti ba? Paitan, inani. Kaya kung ako lay pabuton, asugot na kay ko daan. Problema kay naman ti asawa, ani gud ba? Wangan eh. Tama, mananghid ko. Che! Che! Saman, Ay, nagkatubog bata. namday ka diha. Eh, guwapa man lagi kay karon. Bago man kang ligo lagi. Kuan ba? Anang napakay kwarta diha? Si kwarta, nga ikaw may nagdalas kwarta, ikaw may budget dire. Gani, nangutana gay ko kung napakay kwarta diha. Wa na gani no. Ah, sige lang kita. Lagay ko ba kay pang shopping? Oh, taganti ka ron. Taganti ka kay bago mo kong sildo. Kuan ba? Noon ta ko'y pananghid nimo. Saman, Anong December naman god. Kabalo na biya ka na ting reunion biya sa mong kabats biya. si reunion. Wa man gani ko reunion. Ikaw na pa mag-reunion. Ikaw man na kami na nag-reunion biya mi taga December no. Uy, wa ko'y labot, bisa na. Grabe po guys. Nagsara bitaw na. Ako mag-reunion ka, uban me. Si uban, reunion gani sa mga kabatsmith. Na ba reunion na dala pamilya. Alam naman, dala man po na silang mga banay, ng mga anak. Dili sabot gani sa GC no na way dalaan na yung pamilya. Ayaw na, lahi dyan ng inyuha. Kay di dalon ang asawa og anak, lahi na niya inyuha. Ka mo kay sige ra kag yaw-yaw. Ano na ako na musugtugti karon wala di ja po ka musugot grabe po ka. Once a year na. Bisa na wa ko'y labot. Kay pangwana ka ng reunion, na kay bugas madala, na kwarta mo madala. Na aman tay madala litson ka na dayong ulo day mangayo day ko Ay, day. di ko anong lechon, kay makakaon ko ana. Kaka. Basta way apel og reunion. Stila. Imuha na imong kwarta, di ko na dawaton. Ikaw, kung mo apel ka ng reunion, dala imong duha ka anak. Di lang kumugoy kay grabe. Nimo naman tagtigbantay anak. Di mo yan na no. Jesus, Adi way na. reunion. Wala di na ko maintain. Wala Basta ko na gana. reunion.